our channel. So karon kay nianhin na sad mi og Valle Hermoso kay magunsa ta diri te? Laag. Maglaag mi. Namato sad mi sa playa ron. Diri sa Magsakay tag tricycle balik te? Oo. Ah? So pagsakay ng tricycle ganiha guys nalapas mi. Lapas mi, maliwat ko. Kayag na mo si kisa ka te Ate Catherine? Yes. Hello. Kayag na mo si Ate Catherine. Maglibog ko silang pangalan guys kay Ate Catherine, Ate Kathleen. Masya kailan ako. So cousin din ni Ma'am Chitty yan. Ikaw, unsa man tika? Pagumangkon ko ni Catherine. Kaming duha ni Daniel ayaw mo ang pagumangkon niya. So be right back guys. Natin magpa-picture na ko guys. Uy! Yeah! Mana, talit aton ta. Bye-bye. So guys, karon mga ato namin sa playa. Diri sa to sila gikasal silang kuwanti no. Ng ate. Nay floating cottage dira te. Floating cottage. Nakira, ato siya kasi. Ah. Nakita ra dirang Cebu guys. Siguro sa mga floating cottage dito. So guys, karon na ulit lang mi magsuri-suri pa din. Hey guys, karon kay mag-TikTok sa mi guys. So dili ko pwede maka-vlog mag-TikTok kay makaparay. Ayun, hindi makaparay. So hey guys, karon kay mangulit na mi sa na video na. Mangulit na mi sa puan guys. Balik na sad mi diri duma. Mag-TikTok ni. Ako naka-vlogan niya nga nag-TikTok ni because maka-bright man tong kuan TikTok. So magsakay na may put-put. Later. So hey, what's up guys? Karon ni balik na sad mi diri sa manukan ni Tatay Malvin kay mangha kog itlog. So daghan kay siya lag itlog diri guys. God. So, daghan kayo itlog guys. Wala ka gipahipos ng Tay Malvin ng mga itlog guys. Para ako rin manguha, para malingaw ko. So, pasensya na guys. Saba kayo kay saba ang mga manok. So guys, hapit na ako makumpleto ng usa ka tree. Ako ipakita ninyo. Okay guys, hapit na ako makumpleto. So, iniguman na ko, inikumpleto ani. Mubalhin ko dito sa pikas kaya sa para dito na sa tumanghod mga itlog kay ako rin manguha diri sa mga ubos. Dere si Ate Mary Jane. So, aysa guys. Ako sa ning puno. Tapos kayo magsigit-bit yung camera guys. Sorry kaayo. So, pangwaon kami tanan guys kay para ning hala nabuka. Oh no! Jumbo man siguro ni guys kay dako. Pero depende ra na guys kung daghan bagsud nga itlog kay ma-jumbo na siya or ma-ML, ma-medium large or ma-large or ma-medium or ma-small. Depende na kung gamay na ka siya or daghan ka siya bagsud. So kani guys, book up. So guys, singot ko guys. Nagkaukaw pa ko. Kay init. So karon manguha na sa taas mga itlog. Balik tag panguha. Magkaw ta. Para way init. So kasang nang ako ipakita no. Kay sige lag itlog. Sige lag itlog atong panguha. Di na to mapakita tong naong no. So guys, ako ra din nagkuhag mga itlog dire. Hello, naibasa guys. Oh, naibasa. Di ninyo makita. Ha? Oh, okay. Joke eh. Karon day guys, dili pa gabiin no. Karon kay gabi na gabi. Joke lang guys, hapon pa bitaw ron guys no. So inigabot ay mo kabalaka guys, kay inigabot sa balay manghinaw ko, mang sanitize ko, di sa ko magkiskis niya L.
Di ko magkiskis, di ko maghikap-hikap kay base niya huga tong kamot. Kay gikan tag bukid. So by the way day guys, bukid din dito guys. Bukid. O mo kay lag bukid. Mountain. So shout out sa mga taga bukid. Ako taga bukid ko. Taga bukid. Bukid. So mga manok. Oh, mga manok. Mga ta. Oh, manok dito ni siya, guys. Itlog sa manok. Maunang. So guys, reply na ninyo guys. Komente ko ninyo. Unsay una, ang manok or ang itlog? Ang itlog ang una guys. Kaya you know, why manok o why itlog? Nawa guys. She's so cute. Gamay ka na siya guys. So guys, ginahan ko ari ko puyo sa Negros because para nasa tay trabaho para magkuha tag mga manok, magkuha tag mga itlog or unsa ba basta manguha ta og anhi ko puyo sa Negros kay mantrabaho ko. So nahuman na din akong usa ka tray guys katong brown. So atong na human na day guys. So atong nahuman din sa pikas guys kay tulo na ka tray. Tulo na ka tray. Umaw bitaw tulo ka tray. Tulo ka tray. Oh, sakto. Tulo ka buk ang tray. Unsa may English siya? Tulo o three? Oh, tulo ka tray. Diba? Bright cake guys. Bright cake ko. Diba guys no? Bright cake ko. Pero sa eskwelahan bogo. So kung wala mo lingaw guys, ari na mo dere mag-harvest mo og itlog or di mo palit og itlog na mo dere sa Negros. Kung taga Negros man mo og wa na hutdan na mo itlog. Ari mo palit sa amo. Ari mo palit kay para matabangan nato sa negosyo silang sa Tatay Marvin. So guys, nagmotor na din kadung diri no. Mo nang init kaayo. Oh my god. Dagan pa sila laog kay ang laog ra may makapaanak nila. Ang laog rin makapangitrog nila. Ang laog is so powerful. Ang laog diri guys nahurot na. Ang laog diring dapit nahurot na. So ato aras ang kamot ang ilang pangtuktukon. So guys kay nahurot naman jud. Ato ingon si Tatay Marvin nga kapon ani diri kay para dili ta matukusa ay matuhikan di ay. Bright cake ko dyan guys kaya ako kahibaw sa term sa natuhikan. So dagan kag init diri guys. Dagan kag init nga itlog. Sala naan sa ng itlog. Ay kakapoy. Sige lang sila pang itlog guys. Kapoy na kayo. Para naasip tayo sudan mo. Para naasip tayo sudan. Kaya wala tayo sudan. Matay ta. So maghinay-hinay lang dito guys. Kay makasata, makabuak ta. Layas na ta. At din na ta sa Cebu balik. O makasata, makabuak ta diri. Oh my god! Naipabo. Naipabo guys. Manusik na nako. Ay. Oh my god. Oh my god. Oh my god. No way. No way. Oh my god. Oh, pasikat mo guys. May English ka. Pasikat. So, salamat kayo. Nawala ng pabo. Magawa sa siya. Salamat. Tomorrow. So guys, mo visit me sa uban na mo mga relative. Usa mi mo balik sa Cebu ugma. Mga tumi sa dagat. Bye-bye. Sa bye-bye. So, kuyog min nila ti Catherine. And Lola Pazing. So guys, naami diri dapit na sa bye-bye. So, tara sila guys. Dugay kay sila kay nagtabi pa silang Lola Lily. Dagan kay kalapati diri guys. Tara si kay Binsi Mills ang gaon na. So guys, mukuyog karon ila ti Catherine. Oh my god, kadaghan tubig guys. Doon sa kauwan. Kanday tubig diri guys. Oh no. Sweet lang guys, kaya lisod ka kagyanan guys. Kuya Sine. Guys, namin las Lola Sine. Oo, no, nasa Lolo Sine. Nasa Lolo na. So, mga ni sa Lola Sine guys.
Mo, ano ito nga? Ay, Ingatog mo to. Lag-lag siya il.